Mga calls na inangutana, ingon pa siya, hello sir, tinuod nga number 1, si Blank, sa survey karon sa pagka-mayor sa Davao City. Siya, number 1? Aw, kung pildigan na ang dula, kung kinsay pinakagamay og boto mo imo daog, number 1 gyud siya. Number 1 nga maligwak. Pero bitaw calls, dili nato kinahanglang mangdaot og laing tao kung gusto natong muangat ang pangalan sa mga Duterte. Ang ilang track records, ang ilang personality, ang ilang way of leadership will do the talking. Mao lang niya ako ang issue calls, nganong dili dapat siya ang mamahimong mayor sa Davao City. Kay duol manggod kaayo ni siya Siluwag, BFF manggod kaayo ni siya karon sa admin, sa mga tao nga nahimong hinungdan nga si FPRRD naa na didto og di na nato makuha ing ana kadali sa ICC dito sa The Hague. Buot pasabot kung siya ang mamahimong mayor sa Davao City, ginatagaan nato og access kaning mga tawhana, ginatagaan nato sila og opportunity nga i-control og sudlo na ang ato ang gwapong syudad og dili ta mosugot nga mahitabo na siya, mga calls. Di ba? Nakahinumdum ko tong niaging adlaw na nag-viral nga video si Jam Magno. Ang iyang pamaagi para ma-manipulate ang mga katawhan, iyang ginapalabas unsa niya kapalangga og ka-love si FPRRD, no? Kay kumo palangga lagi daw nato, love ko na nato, dili na daw nato siya pakapuy-kapuyon. Kay wala man daw siya sa Davao, dapat din na daw siya mahago, dili na dapat siya ang atong ibuto kuno pagka-mayor, lahi na lang daw. Mao nang iyang pamaagi para mapatuon niya ang mga katawhan nga bitaw, no, dili na lang nato iboto sa FPRRD, padaugon na lang nato si Blank, ay dili na siya pwede, ay mo pagpatunto, ayaw mo pagpaatik, kay mao nang ilang pamaagi, masulod ang ato ang gwapong syudad. Gusto mo ana? Ha? Ang legacy ni FPRRD, ilahang tamak-tamakan, ilahang gubaon, sa ingana nga pamaagi, ay di yun na pwede mahitabo, mga calls. Hala, sige, number 1 na ka survey. Survey padulong dito sa Inodoro. Lagot ko ninyo ha, tara calls kape. Ay mo pailad.